Mayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Ellen Batahan. Ingon man sa mga artista nga maghatag kinabuhi ning akong suwat suliran. Tagualan ko ninyo sa pangalan nga John, 31 anyos, ulitaw, usa ka volunteer katikis sa among simbahan. Ug lay minister, taga Maco, Davao de Oro. Puntong medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong mga gipamati nga nakasagabal jud sa akong mga gibuhaton sa simbahan. Aron yung hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. John, nagmata ka na di ay? Og nakaligo naman di ay ka? Og nagkape na? Sayo agad ron nimo. Laylayo ang eskwelahan nga hatagan ko karon og recollection seminar mga graduating students. Mong sa iyo ko kay magbiyahe babaya ko. Nagkaon ka na? Kanilang kape mo oy. Okay na ni. Kay nagdali sad ko. Uy, dili na maayo. Nga mobiyahe kag layo nga wapay kaon. Kaon no na. Andaman ta ka ha? Ayaw na lagi ma. Salamat na lang. Nigabot na ako sa eskwelahan. Adro kong kaon dito. Kaya nakasiguro man ko nga nayos lagi andam ron nga pagkaon. Nala sige, ikaw good. Pag-amping sa biyahe. Dira plate dong. Salamat ah. Wala. Hindi alam niya mga ginikan ng mga estudyante nga mga partisipante ng mga eskwelahan. Tugay mo nakasakay ko ng kabalhabal. Magsugod lang siguro ko sa akong seminar. Kaya may ikog na napaabot na ako. Unya lang akong kaon ni Guman. Mga estudyante, nakapangutan na ba mo sa inyong mga ginikanan kung diin gikan ang inyong gibaon matag adlaw? Kung unsay ilang sakripisyo nga gibuhat, masustintuhan lang ang inyong panginahanglan matag adlaw. Aron moabot mo aning puntuha sa inyong kinabuhi nga pila ka adlaw na lang. Mupaso na mo, kay mo graduate naman mo. Way usa nga nakaputan na ninyo sa. Nga, ma, pa, diin gikan ning kwartaha nga inyong gihatag nako matag adlaw. Unsay inyong sakripisyo aron lang matag adlaw maka-eskwela ko ug dili ko maka-absent. Wa mo kapungutan na ana sa. Kung unsay. Kalain sa gibati. Imog sa nibog na ako. Is pasaka sa akong lawas. Ikatumpaon ko. Ano? Sir? Sir? Okay ka lang? Para manggudog katumbahon ka. Nagpangupot manggud ka diha sa ngilit sa lamisa, sir. Malipong ko. Unsa? Recorded by X Thunder Gaming. Wa ako'y pamahaw at nung higayuna. Nangkapi lang ko. Pag-abot ako sa eskwelahan, diin ako'y nagda sa recollection, diretso na kong sugod sa seminar kay diya naman ang maginikanan o mga estudyante. Mong nagsugod na lang ko sa seminar ang wa ko kapamahaw. While naghatag ko sa akong topic, may kalit og pamugnaw ang akong bitiis pasaka sa akong lawas o gibarag ko. Kay mura kog na outbalance o nalipong ko. Wa noon ko matumba kay nakatukod man ko. Then, nagpagpitit ko. Unya, 140/19 imong BP, sir. ha? Di man untay ngon anak nga akong BP, ma'am. Nitaas man. Ay, taas-taas yun ni sir, kundi di imong normal nga BP. Ug nang luspad ra ba kay ka? Dili may noon ko maka-concentrate ani mo nga makahatag ko nilang lecture. Undangon na lang nato ang seminar, sir. Kay simbakon sa niya'y mahitabo nimo. Ha? Na, mauna na. Giing nang tabitaw ka nga pamahaw daan. Siguro ma kung sa pag-abot na ko sa area nakakaon pa ko. Dili siguro ko mingon adto. Kalain na lagi sa gibati ma. Wa na lang jud kong padayon sa akong seminar kay. Dili naman ko makakonsentrate kay kusog naman kay akong kulba.
Ayaw na gitugos ba pa, John, ha? Hinaot nga nihigayon na, makaamgo ka na, nga importante gid ang pamahaw. Pa, adas ako pa, be. Pamin ako. Oh, asa ka? Nagsulob ka man ng uniforme nimo sa imong pagkalim-minister. Ug dagda ka na imong Biblia. May misa bagod kang serban karon? Ako yung muhatag og paambit ron sa atong kapilya, pa. Ako yung mangusa ka sa ulugan sa pulong. Aw. Mao ba? Nala sige. Lakaw na. Basta di ka na lagi paabot sa kapilya. Umanaling ka na. Magbasa na ko sa Ebanghelyo. Hindi ka nasab niya akong gipati. Nabugnaw sa kog. Kusog na sa magbasa akong dugan. Buwan lang human atong unang hitabo, gibati ko na sa akong gibati. Nga marot pa nila, panic attack ko nun o anxiety. Ulbaan ako moatubang og daghang tao. Madlog na ko muhatag og seminar. Sa laktod, ang kanhi ko mga buhatonon, wa na gyud na ako mabuhat. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod. Unang pangutana. Diyang wa ko kapamahaw ug nangapil lang ko sa buntag. Namugnaw man ang akong bitiis, padong pataas akong lawas. Og kulbaan ko maayo. Tungod ba to kay wa ko'y pamahaw? O sa kape nga akong giinom? Ikaduhang pangutana. Kanang kulbaan ko, magsigil dayon ko og panugab. Ilabi na kung na ako atubangan sa daghang tao. Maubiling gitawag nila nga anxiety o panic attack. Pero naanad na maunta kog atubang sa mga tao kay naanad na mo kong muhandol og seminar. Ikatulong pangutana. Usa ko ka lay minister. Apan irritable naman ko karon ug dali ra kay kong masuko og mangurog dayon ko. Unsa man jud kaha dining akong gibati? Ikaw pat og katapusang pangutana. Kinsa man ang ngayan kong duolon ining akong gibati karon? Kinaguol na kay ko. Kaya mga kanhin akong naandang buhaton, dili na ako mabuhat. Palihog, tabangig tambagi ko, kini ang akong suliran, John. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Ani na sa bako, si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Ako mutambag sa inyong mga medical, psychological, emotional ug behavioral nga mga problema as well as mga problema sa mga ginadiling drugas. Kay usa man ako ka drug addiction specialist, usa ako ka medical doctor ug usa ako ka psychiatrist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga suliran ri kanamo. Pwede kayo ipadala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini ang akong suliran official writers page or riba sa mong batan sa 3rd floor UCR Martinez Building Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong kutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga beauty is in the eye of the beholder. Beauty is in the eye of the beholder. Unsa may beautiful para nimo might not be true to other people and vice versa, no? Depende ra gyud na sa imong pagtan-aw. Nya kini batang amingon tag gwapo ni siya dili lang sa iyang physical appearance, but also sa iyang mga kinaiya, no? Dili siya magbugal-bugal, respectful siya, unya inonta na siya'y baruganan. Na siya'y baruganan. Alright, so ang ato magtatampo ko rong adlaw si June. 31 years old, taga Maco, Davao de Oro. Single pa ni si June, volunteer catechist ni siya sa simbahan. Murag lay minister, no? Sumasan na bati na to sa drama. Kinsa may mga taga Maco, Davao, wala naman ko. Dagang kay kong mga kaklase diya sa Mindanao, pero di ako'y gitamdan rin ang mga pangalan aning mga taga Pacifica kuan siya agribit
palit man kung tug page ko sa akong akong turkey o ang akong manok. Dili pang sabong ha, kundi pang ihaw. So may pagpaminaw ni Roque Pajardo, Cherry Jean Sanchez, G. Manuel Libaton, Miriam Candilusa, Wilson Tapalis ug si Isidro Tanio. Si disi mistro ni Ricky ug ni Rookie, ha? Diha sa mga teknisyan na nato diha sa Pacifica Minglanilla. Wa ko nag-advertise ni Pacifica ha. No, itabo lang nga diha ako nakapalit og kuan nila mga feeds. Og disi mistro to mga taga Grandeur Wellness Spa, ha, labi na gyud si Beth og iyang mga kaubanan diha no. Si Duna Dagmaya sa niyang pagkasulat oy, si Mirasol, si Faith, si Darius, si Darwin, si Liwes, Ada, si Celso, si Marian, si May, o si Leslie, o si Nikar, no? So di kayo, gagmay kayo sa pagkasulat niyo, di na ko mabasa. Tipid sa kayo sa, tipid sa kayo sa tinta sa ilang bulpin. Anyway, mayong pagpaminaw sa mga taga Mako, Davao de Oro. Una wa pag ko kanha ni lugar. Pero kadaghan ako nag Davao City. Nakabiyahe na ko diha years back from Davao City to Buda ngadto paingon sa Cagayan de Oro City, no? Nindot kay nang lugar nyo diha, very green, labi na diha sa Bukidnon area, no? Naandang duli. Ug naka-watch ko diha og golf game diha sa Camp Philip. Ila kong ipadula pero ako mapilog dula kaya di pa ko kaigo kayo sa bola sa golf, no? Anyway, going back to our sender, si June, na taga Mako, Davao de Oro. Mahitungod kini sa iyang dili maayo nga paminaw sa iyang kaugalingon, no? Unang pangutana, dihang wala ko kapamahaw o nangapi lang sa buntag, namugnaw man ang akong bitiis, padung pataas sa akong lawas, ug gikulbaan kog maayo. Tungod ba to kay wala ko'y pamahaw o kapira nga akong giinom? Kanang breakfast man god, kanang breakfast. We have to break the fasting, no, the whole night nga wa tayo gikaon. So pag di ra kay kag dili ka man yudto tingali basta kinahanglan kay breakfast. Kay kini nga kung atong lawas man god, just like any machinery or any machine for that matter, kinahanglan ni siya og ingon ta fuel. Unsa may fuel nato mga tao? Siyempre nutrients, minerals, electrolytes nga makuha nato sa pagkaon. So kung wala tay pag intake medyo limited ang katong intake, simple mag-hypoglycemia ka, kulang ang enerhiya, ang calories o unsa man ang mga minerals and vitamins, electrolytes kinahanglan sa atong lawas mo function normally. So, bisag wala kay sudan, kaon sudan gamay ang kuan. Bata pa man ka Jun, 31 years old, no? So, siyempre mo demand gyud ang atong lawas. Aning gitawag natong mga nutrients, electrolytes, minerals, vitamins na makuha nato sa atong adlaw-adlaw nga pagkaon. Ilang ingog mahal kayong pagkaon nga usa ka kananan 759,000. Grabe mo sa nang pagkapalit mo sa taga-utuan ng sikanhan. Binobre lang nga pagkaon. Hindi ka ng 759,000 kada kaon. Grabe naman po na, no? Ikaduhang pangutana. Kanang kulbaan ko, magsigin na dayon ko og panlugab. Ilabi na ko naa ko atubangan sa daghang tao. Mao ba ni gitawag og anxiety or panic attack? Pero anad man unta kog atubang sa mga tao kay anad kong muhandol og seminar. Well, usara na sa mga manifestation sa kanang gitawag natog social phobia, no? Kining stage fright, no? Pero I don't think so nga naa ka na ni stage fright June kay lay minister baya ka, no? Ako sa una kuyawan ko mo istorya in front of an audience o mga tao. Pero sa nadugay na, nakaedad na, murag ordinaryo na malang nang bisag pila pa kalibo mo maminaw na ko, okay ra gyud, walay kausaban. So kining gitawag nimo anxiety or panic attack, usa ni siya ka ingnon ta psychological concern, medyo vague or dili clear ang rason nganong mahadlok man ka. Unlike fear nga naay identified nga cause nganong nga mahadlok man ka. So kung kay manugab ka, magturog-kurog-kurog, maybe because kay kadtong wala kay pamahaw.
mulakaw lang ka or mo kuan lang ka padung lang ka inon ta sa imong whatever imong plano nga himuon ng adlaw wala kay sakto nga ay ta source of energy, no? So anxiety is normal occurrence sa atong kinabuhi isip human being. Walay taong makapanghambog nga wala siya anxiety. At the only time nga ang atong anxiety or ang atong sadness, depression will be alarming is when ang atong anxiety or depression for that matter can affect our activities of daily living. But as long as okay ra ta sa atong adlaw nga routine, ato ang siptahon nga naa ni mga panahon nga mag-anxiety ta. Ay part lang tingali kay sa imong giingon anad man ka mo handle og seminar. So anad ka mo handle og seminar, anad ka mo atubang og audience or mga tao. Ikatulong pangutana, usa ko ka lay minister, usa lagi ka lay minister. Apan irritable naman ko karon og dali ra kaayo kong masuko og mangurog dayon ko. Unsa man gyud kaha di ay ning akong debate. Well, I hope nga I can talk to you personally, John, no? Pero knowing nga usa ka lay minister nya, usa ka ingnon ta speaker in a group, no? So dili ka ingnon ta bago pa lang aning sitwasyon na. There could be some triggering factors nga nung inunta na usab man ng imong confidence, no? Or imong level of tolerance to whatever na mga problema nga imong giatubang, no? You might be, of course, suffering from this what we call anxiety or panic attack for some reasons, no? So naantay mga anti-anxiety medications. If you need some help, I can recommend to you some. But in Davao, there are so many psychiatrists practicing, no? Daghan kay na sila diha, mas daghan pa ganit tingali na sila diha kay diri sa Cebu. So you may approach one of them and they will prescribe to you anti-anxiety medication. Doesn't follow nga bisitahan kag anti-anxiety medication, nabuang na ka, no? Lahira ng dosage sa psychotic or anxiety problem lang. Kay kitang tanan na kung balikon, magka-anxiety problem ang gyud, no? Kung naay unfavorable nga sitwasyon nga atong giatubang. So, I do not have an idea how far is Maco, Davao de Oro sa Davao City. Wa ko idea kung sa kalayo ni siya, but you may travel to Davao City and suit psychiatrist consultation para maritahan kag anti-anxiety medication. Naghantang available sa atong mga drugstores, no? Ikaw pa to katapos ang puntana, kinsa man ang ngayan kong duolon mo ni akong ingon. Akong gibati karon kay nagguol kaayo ko. Kay ang mga kanhin akong andang buhaton dili na ako mabuhat. So ning luwad ang imong self-confidence, maybe naay naka-trigger, maybe you're facing a serious problem, to go and see a psychiatrist. Kung balikon, doesn't mean nga kung kitaan ka ni Dr. Rene Obra pananglitan, ug naa ka sa Cebu, nga nabuang na ka, kay ngayo kag prescription na gikan nako, no? We have to educate ourselves nga kitang tanan magka-anxiety. Ug doesn't mean akong balikon sa makadagan nga kung gitagaan ka kang anxiety medication nga na psychotic na ka o na-insin na ka o nabuang na ka. So hinaot nakasabot ka sa kong speaker ni mo John ug ngadto sa libuan millions ka naminaw sa tong programa kini nga kong suliran. Si Winnie Rose Huros bago lang to nag-chat nako diha sa pinamungahan, og si Melody Kimpan og si Tisbel Barliso ba to sa Dubai, no? Mayong pagpaminaw. Ug nga sa libuan millions nga naminaw sa itong programa. Thank you very much sa inyong makanunan pagpaningaw sa atong programa sa RMN. Taas kita greeting din sa atong lugar. So Pamulo Baser sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat ug maayong adlaw.